RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Michael ginaingon, dili ko gusto nga magkuba ang atong pamilya. Mo nga gidawat ko na lang ang imong gihimong bati nga binuhatan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ay. Niya nagigutaon ko sa giestaran kong gamay nga kwarto. O sa kabuwan na lang akong paabuton. Mubalik na ko kasayin sa akong dapit. Mingaw na kayo ko sa akong asawa ko akong cellphone. Basin si Papa na puding nanawag. O nagtaho na pud nga og mga sayop nga chismis. Hala. Si Vilma maning nanawag. Ang akong pahungawanan sa gana, diri sa syudad. Hello, Day Vilma. Dong Miguel. Magkita na sa tabi kay gimingaw na ko sa imuha. Ugma na ng Day, uy. Kay gikapoy ko sa akong trabaho ron. Pag off na ko, may lahos ko diri sa akong gipuy-an. Pahuwi sa ako. Ako nilay anabi. Gilukto ba yung kaya ako? Ay na lang lagi. Kay gisirada ng gate ni Imbay nga akong giabangan. Sige. Huwag arito inigabi ha. Sige, Day. Tuog na ko, Day, ha? Sige, bye. Ay. Di ko gustong ikaw ang manis sa akong kwarto nga akong giabangan, Vilma. Kay kuyaw kun ani ka na magpundo. Manawag na ko pirmi si Papa ug akong asawa. Ug yes ko gusto nga madutlan ko nimo. Igor ka nga akong gipahungawan sa akong gana. Kay layo ko sa akong asawa. Kinsa man siya ning nanawag, Basin si Vilma nanawag ubalik. Si Papa Pikong man di ay ni. Hello ba? Tuan na sa ng tumboy nga si Gina sa inyong bahay. Maya, nagtinilapay na sa turon sila sa imong asawa. Pa, hindi lang inataon tumboy ang amiga sa akong asawa, Og ibutang sa nato nga, tinuod ang imong giingon nga tumboy si Gina. Albisan to mutubay si Miriam niya, Kung sige lami ang tumboy nga, wa man ay tumoy. Onya, kung tinuod
dayon, sa tudlo ang ubo sa imong asawa. Apay lang lagi og tudlo, ha? May lang tudlo mo eh. Iukay, kuya og ang tibuok bukton. Ay, baya, usao na lang. Duka ba ka? Duka ba Doon ka? na ko pa eh. Baya ni mo, baya ni mo. Bye-bye. Pagantay lang. Kapo yung papa eh. Butang-butangan mo ganyan sa akong asawa o ang iyang amiga. Kagwapa ang Gina niya. Tumboy lang siya. Na, di ganoon ko mo too. Ibu ba ito si Gina sa kuha na tumboy na noon? Kung wala pa ko sugta sa akong asawa kani adto? Si Gina man tayo akong panguyaban ba? Ay, tawag na ko eh. Uy, nakapagpilaw man di ko eh. Kapiin naman di ay. Ay, nang burlens pa man di ko ay. Wala, si Gina. Niasab sa akong tapad ug nag-burlens pa niya nakatog. Nindot niya klawas, uy. Huwag ang iyang upos, bugdo pa ka. Mas bugdo pa sa ako. Ug ang duha niya tapobs. Utog pa sa ako. Ay, di gid katuhuan nga tumboy ni siya. Gina. Gina. Hoy, Gina. Uli na sa inyo, oy. Gapiin na. Gin. Yala. Alo. Gabiin na, day. Pakilis na, oy. Kay ngit-ngit na. Kuhaon ko pa tong mga bata nga gibilin ako sa akong mama. Panglasa ta, day, Mariambi. Panglasa ta ba? Ikaw ba? Ayaw ba? Agay, agay, sama na. Ay, mamang, tila pa, Gina, sa doon. Kalami, sige ba, Gina? Ikaw itambal sa akong kahitlaw. Kito apas layong akong bana. Gina. Karon. Ang buhok sa sirang akong bitiyo. Kalamian, ang imong tulo. Ikon sa akong upos. Ang tang nakikik ka. Sige na. Ba, iboy? Doon na day ingon ana nga asawa ba eh? Doon na, eh. Ha? Ikaw gani, may jil naman gani ka din uglain nga pangita ka ng butanga. Oh. Nausan ni mo asawa. Swerte lang ko kay tumboy ang gibinuangan. Swerte ka ba? Tumboy ang gibinuangan. Nga gipahungawan niya siyang gana. Ha? Kay may magtudlong tumboy, pilar ko na. Say, kimingking pa'y gamiton. Pirang gamaya. Pero, nilalang kay bata ba? Sa lakto pagkasulti. Parehas na. Nakasaan sa inyong kami nyoon. Mao na. Ay, mura og may punto siya, diba? Bueno, pugso na kong akong labaw nga mubalik na kong asahin sa among dapit. Og isurpresa ko ang akong pagbalik sa among ubay. Dili ko ipahibaw ang akong pagbalik sa among dapit. Karoon ka ng biyahe pa ulit sa inyo? Ha? O ba, Iboy? Igosad nga, inigabi ko mabot sa among lugar. Murang nga timing yung kayo. May ganyan sugod sa chair muli na ka. Grabe, ako siyang gihanggong maayo eh. Ayaw lang pahibaw ha. Nga mulin ka sa inyo ha. Aron imo yung magtuhan mo asawa nga kidog tumboy. Sa pagkatinuod ba, no? Wag ko'y pagduda nga tinuod nga ang kanunay nga isumbong sa kong amahan rin ako. Apang sa gihapon, tistingan kong uli nga way masayod.
Muna bay. Ano ba? Hmm. Sige, sige, sige. Ato na ko. Pagayo-ayo din eh. Ay, pagayo-ayo din eh. Pagayo-ayo. Ha? Oo, sige. Muli, saan ko sa mga probinsya, bay? Okay, bay, okay. Gabi nagyudan ni kumabot sa mga probinsya. Adto lang tumulong sa tungod sa merkado. O ito ko maniha kong daan. Mag-tricycle na lang ko umagpatol sa kaamong sityo. Ay, ano mo ni eh? Kalit man kong gikulbaan. Kusog kayo ang kuba sa kong dugan. Purbida! Hmm. Purbidin, planet! Ha? Nakalitan ba ko ining kalit nga pagbuto og gabi na kayo? Ug may kini aka. Timing kayo. Unsa? Unsa may akong natimingan pa, ha? Paminaw ha. Tuaron ang tumboy sa inyong bahay. Siya? Nakasiguro ko. Wala. Nagtinilapay na turon silang duha. Ni Miriam, nga imong asawa, nagtsukulo papap na to sila. Unya, ang amo anak pa. Asa man, naba ni mo? Di anak ko. Hala, lakaw dayon. Uli dayo sa inyo. Aron sa inyo, maaktuhan mo sila, si Gina ug Miriam, nga nagtinilapay. Sige pa. Adto na ko, papikong. Hala, ang imong bana. Mikkel? Tinuod yun ay nga tumboy ka o may relasyon mong gwa, ha? Sorry pero nga ni anak ka, hindi na ko magparoon sa mga asawa. Muli na ko, isulunsan na ko ang akong pante ha, kanina sa... Mikkel, dong pasilo ako, dong. Pasilo ako. Dong pasilo ako, pero babae man si Gina. Nakasaman tuod ko, pero parehas man akong babae. Parehas naman akong gipahungawan sa kong kana sa sex. Ano mo man ka magsulob sa mong pante? Oh, Pamante! Og sundatos Gina! na... Og kamo niya pagtipog puyo! Pamante niya ba? Gina! Ito, Gina, si mo ito. Adalis ka, trepe, dali, dayan. Miriam mo Hindi mo magising alo mo yung akong batuta. Okay, kalami. Hindi nga anak ay ko, ani. Dili na ko. Dili na ko nimo. Ang mamagin akong mahal. Ang bana ko, gani. Nilabta na kang Gina. Kisigihan na kaniyo. Kuan. Dili na ko nimo ay. Si Aba, timo naman gutong ako ni Gina dong. Huwag man siya'y parehas ining imo ang kaning ka. Ayaw lagi. Sige pa, Maria. Sige pa. Baby. Mo plaster akong higdabi. Isoy na. Mo plaster akong higda. Ang ali. Siya, anak. Ay, ang dami. Ang alami, anak. Puta pa yun. Alami doon.
May nahitabo gyud na mo atong higayuna sa akong asawa. Ako na siyang kipasaylo sa iyang nahimong sa. Kay tungboy raman sa iyang gikarelasyon, ipasaylo ko na lang ang akong asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Michael dinhining tulumanon. What's the style? Gipasaylon lang ang asawa style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.